Puntos ni Katulpos. Kung atong paminawon ang tinuod nga sentiminto o kasinatian sa mga naglisod nga katawhan sa atong syudad, dili ba nga mas masabtan nato nga kinahanglang paspasan og dalion ang paghatag og solusyon? Unsa ba ang pwede natong himuon? Ato kining punto-puntohon. Unang punto. Puntos ni Katulpos. Kung masabtan nato ang kahimtang sa kalisod, masabtan usab nato nga kinahanglang mas daghan ang makaangat sa kinabuhi gikan sa kalisod. Dili ba nga ang daghang trabaho ug mas dako nga koleksyon sa buhis o taxes sa gobyerno makatabang man sa pagtubag niini nga problema? Ikaduhang punto. Puntos ni Katulpos. Mudaghan lang ang trabaho o mudako ang koleksyon sa buhis kung naay mas daghang investors nga mosulod sa syudad. Dili mosulod ang mga investors nga makatabang sa pag-angat sa kinabuhi sa katawhan kung dili nato masabtan ang interests o hunahuna sa mga investors kung unsay nagamotivate sa ilaha aron mo invest sa usa ka lugar. Ikatulong punto. Puntos ni Katulpos. Ang dugang mga industries nga atong tutukan nga mao ang tourism, manufacturing o business process outsourcing, parihong magdala og kwarta dinhi sa Gensan gikan sa uban nga mga lugar. Maghatag og daghang trabaho og makahatag og mas dako nga buhis sa gobyerno aron maggamit sa paghatag og libre nga mga serbisyo. Bisan dili local customers ang ilahang target. Unsaon ba nato pag-attract ang mga investors niana nga mga industries nga dinhi sila sa Gensan mag-invest? Punto pinal. Puntos ni Katulpos. Walay investors nga gustong malugi o masayang lang ang ilang kwarta. Successful na sila daan nga naga-invest sa uban nga mga lugar nga sayon lang ang pagnegosyo og walay hasol. Nganong sa ubang lugar man sila ga-invest? Nganong dili man sa Gensan? Competitive o attractive ba ang mga programa, palisiya o direksyon sa atong syudad alang sa mga investors? Kaya ba nato sila nga ma-attract? Puntos ni Katulpos. Managlahi man kita og opinyon o baruganan apan usa lang ang atong puntos, ang damgo para sa kayuhan sa gimahaltang syudad nga General Santos. Ikaw, kabrigada, unsa ang imong Gensan dream? Like Singapore, we should aim our dream for greatness. Tungod kay Gensan is our home. Ato kining balay. Gensan is our treasure. Ato kining bahandi. Gensan is our pride. Ato kining garbo para sa atong mga kabataan. Let us dream for a better life. Dream, the Gensan dream kay uban sa inyuhang kusog nga makasustener naara na sa leader. Kini si Brigada Elmer Katulpos. Bagong vision, bagong solusyon. Barug Gensan! Alisto, higala og amigo. Andam ka na ba sa pagbago? Puntos ni Katulpos.